Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, good morning. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning usab sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, o sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab kang Lester Salbaloza. Ingat, Siargao. Salamat po. Be safe everyone. Gian Dolgime. Good morning kanimo din ha, Gian Dolgime. Good morning usab sa atong mga reactors karong buntaga. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Gikan na ka nga Sir Anthony Trozo Taghoy. Good morning sa imo din ha, Sir Jungkoy. Good morning, magandang umaga. Nag-greet na gayud kita. Ayaw na pagmahay. Good morning, Sir Anthony Trozo Taghoy. Good morning po kanimo. Happy viewing. Good morning, Siargao. Gikan na kang Chris Consigna Gorillo. Salamat, magandang umaga. Good morning po, gikan na kang J. Lord Gonzaga. Salamat po, magandang umaga. Good morning, mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon. As of 3 a.m. karong adlaw, ang low pressure area nga gibana-bana nga anaa sa 370 kilometers east of Infanta, Quezon, mga ka-Siargao, samtang ang southwest monsoon ang nakaapekto karon sa southern Luzon o sa Mindanao, mga ka-Siargao. Sumala pa nga ang gibantayan na gibantayan nga low pressure area east northwestward ang paglihok ni ini, mga ka-Siargao, paingon anaa sa 15 kilometers per hour ang iyang kapaspason. Samtang 95 kilometers per hour hadol sa sentro ang maximum sustained winds nga dala ni ini, samtang ang gustiness 115 kilometers per hour, mga ka-Siargao. Samtang ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao o Caraga makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na sa southwest monsoon. Ang ubang dapit sa Mindanao, mga ka-Siargao, makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa pagpatak-patak sa mga ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na kini sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin nga gikan sa habagatan kasadpang direksyon ug hapsay ang pagbalod sa atong mga kadagatan, mga ka-Siargao. Nisubang ang haring adlaw karong buntaga alas 5:29 sa kadlawon, samtang mosalop kini alas 5:28 onyang hapon, mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates nato sa atong kahimtang sa atong panahon karong buntaga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning kang Romel sa Sitay Nonoy. Maradyaw na buntag, Siargao non. Maradyaw na buntag sab Kuya G. Paki-shout out sa tanan taga San Isidro, Siargao Island. Good morning po, shout out kaninyong tanan. Good morning, Kuya G, watching from Manila. Pag-greet lang po ako sakay Elydia Comillas, gikan na kang lang Lubrio. Salamat. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Keep safe, everyone. Gikan na kang Ruth Manuel. Salamat po. Good morning, Siargao. Gikan na kang Nevi Nasilop o Polican. Good morning, Siargao non. Good morning po. Good morning, ingat, Siargao. Gikan na kang Yes Alipayo. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po kang Ving Antepasado. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Keep safe, everyone. Gikan na kang Che Gabutero. Salamat po, magandang umaga. Good morning, ingat, Siargao. Ingat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Labi na sa mga taga Burgos. Gikan na kang Karen Hakov
Bertudazo. Salamat Karen, salamat, happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga, 74 anyos o 74 years old nga senior citizen natabangan sa General Luna Municipal Police Station. Natabangan karon sa General Luna Municipal Police Station ang usa ka 74 years old nga si Tatay Jose sa Sitio Mamon, Barangay Soyangan, General Luna, Surigao del Norte. Sumala pa mga kasyargaw nga mitabang karon ang maong istasyon uban sa mga turista nga volunteer para na makasurvive kini panahon sa pandemya. Gihatagan kini og pangkabuhayan alang na sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon ni Tatay Jose o giayo usab ang iyang kapulisan o sa kapulisan o giayo usab sa kapulisan ang iyang panimalay mga kasyargaw. Ato makita ang dako nga ngisi mga kasyargaw ni Tatay Jose tungod kay giayo gidadyaw ang iyang panimalay o gihatagan siya og panginabuhian alang na sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon niini mga kasyargaw. Congratulations General Luna Municipal Police Station. Salamat sa inyong kabuutan. Adunay mga natabangan nato mga kabus nato nga mga kaigsunan. Kini dako na nila nakalipay tungod na sa inyong mga maayong buhat. Salamat General Luna Police Station. Samtang mga kasyargaw, ang Socorro COVID-19 update nato mga malapason sa balaod, dakpon og kasuhan. Sumala pa sa Municipal Ordinance number 03-2020 o sa Executive Order number 49 nga gipirmahan sa Mayor sa Socorro nga si Mayor Galanida nga kasuhan na ang mga tao nga makalapas sa maong balaod para na sa dugang mga detalye mga kasyargaw. Gikinahanglan sa atong kagamhanang lokal karon sa mga panggobyerno ang tabang o kooperasyon sa tanang Socoronhon maong ang mga tao nga nailhan nga gikan sa ECQ, MECQ zone o sa mga lugar nga naa sa local transmission nga kalitra lamang moabot o moabutay sa Socorro, palihog pagtawag og text sa mga cellphone number mga kasyargaw dinha na sa Socorro municipal sa Socorro nga munisipyo mga kasyargaw para na pagpahibalo kanila nga kamo moabot kay adunay mga balaod nga gipatuman kung makalapas kamo niini mga kasyargaw pwede kamo dakpon o pwede kamo kasuhan. Kini gibuhat tungod na alang na sa kaayuhan sa tanang Socoronhon mga kasyargaw, ilabi na karon nagatubang ang nasud Pilipinas, ang atong isla sa Siargao, ang atong probinsya Surigao del Norte sa mga dili maayong pangtabo o krisis nato karon sa pandemya. Stay healthy and more power kanatong tanan mga Socoronhons. Gikan mismo sa Surigao, sa Socorro Municipality mga kasyargao. Maka na ang ilang updates karon dito na. Samtang first confirmed COVID-19 case na itala sa Dapa. Masulubon nga nagpahibalo karon ang munisipalidad sa Dapa pinaagi na sa Rural Health Unit niini nga aduna nay usa ka kumpirmadong kaso sa COVID-19. Kini usa ka 73 years old nga lalaki nga taga Barangay 8 ani ang travel history sa maong lalaki mga kasyargao. Niatong September 18, 2020, aduna kini travel history sa Surigao City adlaw nga Biyernes sakay sa Fortune Angel alas 5:30 sa buntag para na sa paghaya sa iyang namatay nga anak sa Aldonza Funeral Homes. Samtang pagka September 19, 2020, niuli sa Dapa sakay sa Vince Gabriel niatong 8:30 sa buntag. Samtang September 21, 2020, nibalik sa Surigao City sakay sa Fortune Angel gihapon para na sa haya og lubong na sa iyang anak. Samtang sa September 24 mga kasyargao niuli sa Dapa adlaw nga Huwebes sakay sa Vince Gabriel nga miabot 8:30 sa buntag. Samtang natong September 30 nibati kini og sintomas
nga ubo o pagkawala sa gana sa pagkaon. Samtang sa October 1 hangtod na sa October 2, gi-isolate sa usa ka kwarto ang pasyente sulod sa ilang panimalay. Pagka October 4, gi-check up sa doktor nga sakop usab sa banay sa pamilya ang suspect nga adunay pneumonia. Sumala pa nga October 5 usab nagpa-chest x-ray o laboratory test alas 2:30 sa hapon sa Siargao Diagnostics sa Dapa. Samtang pagka October 7, gidala siya sa hospital sa Cebu via airlift, private plane. Gidiretso pag-admit sa Chongwa Hospital, Mandaue, diin gihimo ang pag-swab test sa pasyente. Pagka October 8, nigawas nga nagpositibo siya sa swab test. Stable karon ang iyang kondisyon, mga kasyargaw. Samtang, ang tanang mga nakauban niya sa ilang panimalay o kadtong nakauban niya naingnan na o nagsugod na sila nga sa pag-strict quarantine o ginamonitor na ang ilang kondisyon. Kung aduna kamoy mga transaksyon kanina mga lugar, departamento, palihog pagpuyo, asa kamo sa inyong mga kaugalingong panimalay o pagmonitor sa kaugalingon kung adunay mga sintomas nga bation. Ayaw pagduha-duha nga moadto sa mga health units, mga healthcare facility, mga kasyargaw para na monitor kaninyo, pag-atiman kaninyo, mga kasyargaw. Sumala pa sa RHU Dapa nga magpabiling kita nga magsulob og mask, face shield, dili magpikit-pikit, mag-practice sa social distancing ug maghugas permi og kamot, mga kasyargaw. Mao kanang latest updates dito na sa atong munisipyo dinhi sa Dapa, mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Keep safe, everyone. Shout out to Dapanon and stay at home. Gikan na kan Jolly. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Amping Permi, Siargao. Gikan na kang Bao Soljen. Salamat po. Good morning, Siargao Island. Amping mo kanunay din ha. Labi na sa mga Escauso o Salbaloza family. Gikan na kang Edgar Escauso. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Siargao. Gikan na kang Junel Despoy. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Sab. Sa akong mga minahal nga ginikanan, pag-amping kamo, Pirmi, Nanay Clarita, Tatay Leonides Villona, sa barangay San Miguel, San Isidro, Surigao del Norte. Salamat, Kuya G. More power. Siargao non. God bless you. Samtang, good morning, Kuya G. Watching from Surigao. Keep safe, mga ka-Siargao. Gikan na kang Meg Espaldon. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning, Kuya G. Pag-greet ko sa tanang mga nangita. Be safe, Siargao. Gikan na kang Jezmel Bual. Salamat po, magandang umaga. Samtang, mga ka-Siargao, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Upat ka munisipalidad sa Siargao dugang nga gipailalom sa MECQ. Gipailalom karon sa Modified Enhanced Community Quarantine sa munisipalidad ang dugang na munisipalidad, mga ka-Siargao, o ang community quarantine sa Siargao nga gidugangan og upat ka munisipalidad sama sa Pilar, Dapa, Del Carmen, og Socorro base na sa Executive Order number 20-042 Series of 2020 nga gipakanaog sa probinsya Surigao del Norte tungod na sa pagsaka sa local transmission sa COVID-19 sa probinsya. Epektibo karong October 12, 2020 ang MECQ hangtod na kini October 20, 2020 ang tanang katawhan gimanduan nga magpuyo sa tagsa-tagsa nga panimalay aron malikayan ang pagkailap sa COVID-19. Samtang hugot nga ipatuman ang travel restrictions sama sa limitadong paglihok sa maong mga munisipalidad. Ipatuman usab ang sa maong mga munisipalidad ang color-coded nga quarantine pass nga ipanghatag pinaagi na sa mga barangay. Schedule na ang paggawas-gawas sa maong mga munisipalidad
ipatuman ang liquor ban o kinahanglan na usab ang work pass kung kamo adunay trabaho. Dugang pa nga ang curfew hours ibalik na sa pagpatuman 9 p.m. hangtod na sa 4 a.m. mga kasyargaw. Nadugang nato nga gipailalom sa MECQ ang mga munisipalidad sa Pilar, Dapa, Del Carmen o Socorro mga kasyargaw. Istrikto na ang maong mga munisipalidad labi na sa pagsulod, paggawas sa maong mga lugar mga kasyargaw. Samtang nagpagawas usab ang munisipalidad sa San Benito mga kasyargaw, atong nakita karon nga latest updates nga adunay executive order usab nga gipagawas ang mayora niini sa San Benito nga sumala pa mga kasyargaw nga dili asa ang mga San Benito anon, dili asa pagawson, dili asa mukadto sa Dapa, dili asa mukadto sa San Isidro mga kasyargaw. So kanan latest updates usab sa mga munisipalidad sa atong isla sa Siargao. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa atong mga balita, ang adunay mga dugang nato mga updates sa COVID-19 dinhi na sa atong rehiyon sa Caraga. Sumala pa sa report sa DOH CHD Caraga nga adunay bag-ong kaso nga 70 kabuok mga kasyargao confirmed cases gikan na sa nagkalain-laing lugar sakop sa Caraga region. Ang full details mga kasyargao atong paminawon. As of October 8, 2020, we have 70 new confirmed positive COVID-19 cases. For areas of distribution, 2 cases from Agusan del Norte, Carmen 1, Nasipit 1, 1 case from Barangay Tolosa, Cabadbaran City, 3 cases from Agusan del Sur, Bunawan 2, San Francisco 1, 4 cases from Bayugan City, 9 cases from Surigao City, from Barangays Washington 4, Taft 3, and Luna 2, 4 cases from Bislig City, from Barangays Mangagoy 3, and Tabon 1, and 47 cases from Butuan City. For classification of cases, for areas with local transmission, we have recorded a total of 63 local transmission cases, wherein 31 are new LT cases, 31 close contacts of previously confirmed cases, and 1 healthcare worker. For other areas and for other classification, 3 with travel history to an area with local transmission, 2 close contacts of previously confirmed cases, and 2 frontliners. For status of condition, 37 are asymptomatic, 28 have mild symptoms, 4 severe, and 1 critical. For status of management, 70 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 8, 2020, we have recorded 3 COVID-19 related deaths, wherein 2 are from previously confirmed cases. The first death case is a 68-year-old male from Bacuag, Surigao del Norte with heart problem, onset of shortness of breath on September 17, admitted on September 22. However, due to complications, the patient died on October 7, 2020. The second death case is a 95-year-old male from Surigao City with no known comorbidity, onset of cough and shortness of breath on September 27, admitted on September 29. However, due to complications, the patient died on October 6, 2020. The third death case is a 66-year-old female from Butuan City with no known comorbidity, onset of difficulty in breathing on October 3, admitted on October 6, but died on October 7, 2020. As of October 8, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 1,741 confirmed cases, 1,126 recoveries, 545 active cases, and 70 deaths. Mao kana mga kasyargao ang latest updates nato sa DOH-CHD Caraga. Sumala pa sa maong report nga namatay ang 68 years old nga may positibo sa Bacuag, Surigao del Norte, samtang nadungagan usab og usa ka namatay ang
95 years old, gikan na sa Surigao City. Base na sa report sa DOH-CHD Caraga. Amping-amping yun kita mga kasyargaw. Ilabi na sa atong isla karon, nga doon na gipahigayon, gipatuman nga mga safety measures mga kasyargaw para na dili magkailap o dili mo kailap ang COVID-19. Sa Lunes magsugod na ang MECQ alang na sa dugang upat ng mga munisipalidad mga kasyargaw. Ingat kita mga kasyargaw. Kuya G, good morning og sa tanang Siargao. Gikan na kang Leric Compasano. Good morning po, magandang umaga. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya. Keep safe Espaldon family diha na sa Konsolasyon Dapa. Gikan na kang Meg Espaldon. Salamat po. Ingat mga taga Dapa, ingat kamong tanan. Good morning Kuya G. Shout out kay Manang Russell Elimangco. Birthday niya karon from Maynila, Anelin Solyoso. Salamat po, magandang umaga. Good morning kan Los Peblase. Good morning Kuya G sa tanang taga Siargao. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Maradyo na buntag Kuya G watching from Taguig. Pa shout out sa Trujillo family sa Barangay Corazon, GL sa Perocho family sa Barangay Lahanuza, GL amping tang tanan mga Siargao non. Salamat Kuya G, gikan na kang Eva Trujillo Perocho. Salamat po, magandang umaga. Kuya G, good morning pa shout out ko sa tatay na si Yopripio Botona ng happy 74th birthday ko man. Salamat Kuya G, gikan na kang Nathan Botona. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, special session sa Kongreso ipahigayon. May patawag og special session sa Kongreso karon si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sugod October 13, Tuesday, hangtod na sa October 16, 2020, aron na mapadayon ang deliberasyon sa 2021 National Budget ug malikayan ang grabe nga pagka-delay sa pagpasar niini ilabi na sa atong national budget. Kinihuman nga giingon sa Pangulo nga kinahanglan na mapasar ang maong budget aron matubag na ang panginhanglanon sa katawhang Pilipino mga kasyargao. Atong mahinumduman nga i-postpone asa kini ni House Speaker Alan Peter Cayetano mga kasyargao apan nagpagawas ang Pangulo ng message ng mensahe nga kinahanglan gayod na ipapasar kini kay kung dili siya mismo ang muhimo og paagi mga kasyargao. Maong mihatag karon ang mando o kamanduan ng atong Pangulo nga adunay ipahigayon nga special session karong October 13 ngadto na sa October 16 mga kasyargao. Mo kanang latest updates sa atong nasud Pilipinas ilabi na sa Kongreso mga kasyargao. Samtang sa atong horoscope karong buntaga kinigiya lamang mga kasyargao para sa pagkabot nato sa atong success. Sa zodiac sign nga Aries, sobra ang imong passion aron mahuman ang mga projects nimo. Lucky numbers 31, 28, 36, 47. Lucky color orange. Samtang sa Taurus, naglibog ka na. Ang orasyon meditation muhatag og calmness aron ma-solve ang imong mga problems. Lucky numbers 16, 19, 28, 36. Ang lucky color apple green. Samtang sa Gemini, blooming ka karon. Duna ka youthful look karon mga kasyargao. Lucky numbers 48, 12, 59, 56. Lucky color lavender. Samtang sa Cancer, financial freedom ang imong experience karon. Bayad ang tanang utang. Lucky number 16, 22, 48, 42. Lucky color peach. Mao kana ang upat pa nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargao. Ang laing upat atong mabati sa susunod pa na mga
balita mga kasyarga, human sa mga detalye sa uban pang mga balita nato karong buntaga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyarga. Good morning, happy viewing po. Good morning, Kuya G, watching from General Luna, gikan na kang Camille Espinol. Salamat po, magandang umaga Camille. Happy viewing po. Good morning, Kuya G, pa shoutout sa Navarro family from Union, gikan na kang Tinan Navarro Escalante. Good morning po. Greet ko kay Nanay Lucy, nangita karon sa Siargao TV. Good morning sa tanan. Gikan na kang Jazmel Buwal. Salamat po, Nanay Lucy. Salamat sa pagpangita. Salamat. Magandang umaga po. Samtang, good morning, maayong buntag, Kuya G, watching from Barangay San Juan, Surigao City. Gikan na kang Susan Tabacon. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Pearl Ra. Salamat po. O sa mga taga Burgos, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kang JR Chongson. Salamat po. Good morning sa tanang mga taga Burgos. Yes po, salamat mga taga Burgos watching from Burgos. Good morning po kaninyong tanan Burgosanon. Salamat po, magandang umaga. Samtang mga ka-Siargao, PhilSys ID registration sugdan na sa 32 ka probinsya. Magsugod na karong Lunes, October 12, 2020, ang Step 1 sa registration alang na sa mga identified low-income household heads, mga ka-Siargao. Sumala pa nga adtuan sa mga Philippine Statistics Authority enumerators ang 32 ka priority provinces aron kuhaon ang mga impormasyon gikan sa maong mga households ani ang mga probinsya nga unang magpahigayon sa Philippine System ID registration, mga ka-Siargao. Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Cagayan, Isabela, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Rizal, Albay, Camarines Sur, Masbate, Antique, Capiz, Iloilo, Negros Occidental, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Leyte, Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Occidental, o sa Tawi-Tawi, mga ka-Siargao. Sumala pa nga kini magsugod October 12, 2020. O kana ang latest updates sa atong kagamhanan ay labi na sa mga plano mga ka-Siargao sa atong panggamhanan sa nasod Pilipinas. Samtang mga ka-Siargao, sa atong dugang na horoscope karong buntaga, sa Leo, feel good sa imong freedom of expression. Na-express mo na ang imong love. Lucky numbers 42, 14, 16, 26. Lucky color gold. Samtang sa Virgo, malipay ka sa good news. Na-confirm ang imong pregnancy karon. Lucky numbers 30, 18, 14, 21. Lucky color pink. Samtang sa Libra, kini mao ang memory, feelings ug actions. Dunay mga learning sa imong life lesson sa imong experiences sa kinabuhi. Lucky numbers 56, 38, 32, 18. Lucky color cherry red. Samtang sa Scorpio, ang imong bahandi karon ang imong goodwill sa imong social connections. Lucky numbers 30, 42, 22, 33. Lucky color blue, mga ka-Siargao. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga ka-Siargao, fresh graduates nga gidani nga mag-apply sa government internship program. Gidani karon sa Department of Labor and Employment, mga ka-Siargao, kundole ang mga kabatan-unan o ang mga fresh graduates nga nangita karon og trabaho sa gobyerno pinaagi na sa pag-apply sa government internship program. Ang internship period adunay minimum nga 3 hangtod na sa 6 ka bulan ug ang sweldo niini, mga ka-Siargao, sama sa minimum wage earners. Ang dugang detalye atong paminawon, mga ka-Siargao. Opo. Sa panahon po ngayon, ang atin po mga ay internship program
kung saan sila po ay magkakaroon ng pagkakataon na ma-develop ang kanilang skills sa mga public institutions at the local and national level. At ito po ay ang payment po nito ay minimum wage po prevailing in the region kung saan po sila naka-assign. Patuloy rin po yung ating special program for employment of students. Ito naman po doon sa mga estudyante na gustong mag-part-time work, po pwede po ito in both public and private establishments. At kanina nga po nakita ko doon sa grupo po ng ating Public Employment Service Offices na sila po ay nagpapasalamat dahil yung pong kanilang mga SPES beneficiaries ay nakatanggap na daw po ng sahod. Mao ka na mga kasyargaw, ang detalye gikan na sa Department of Labor and Employment, ilabi na sa mga gusto, mga fresh graduates o naghanap og trabaho, pwede ka mo sulod sa maong programa sa DOLE. Good morning Kuya G, good morning usab sa ako nanay, Oraliza Namati sa imo balita Kuya G, gikan na kang Mikeson Missiona, salamat Mikeson Missiona. Og sa imong nanay, salamat. Good morning good morning sa taga Libertad General Luna og happy birthday kang Maylin Malazad David sa Isla Sadako. Still watching gikan na kang Winda Minglana. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, paki-greet ko kang Rolin Escausong nga nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan. Gikan na kang Junril Comilla. Salamat po, magandang umaga. Happy birthday po sa tanang nag-birthday karong buntaga. Happy birthday. Good morning Kuya G, shout out po from Asin Pilar, Surigao del Norte. Pabati po. Pwede po paki-advance bati. Happy birthday. Maraming salamat Kuya G. God bless and stay safe po. Happy birthday Rosel Pacanyor. Advance happy birthday kanimo. Baka naman. Salamat. Good morning, magandang umaga. Salamat mga kasyargaw. Good morning, watching here in Saudi Arabia. Kindly greet me sa mga taga Siargao, Santa Monica, and to our dear Mayor Dodong Dular and Vice Mayor Arwela Dular. Pa-thank you sa Mayor namo. Waya pasagdi ang lungsod sa Santa Monica. Kampante diri kami diri sa Ladyo. Yes po, gikan na kang Jenny Lu. Salamat kanimo Jenny Lu. Salamat. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Heidi Sulapa. Salamat po. Salamat Kuya G. Gikan na kang Wenda Minglana. Salamat Wenda. Salamat mga kasyargaw. Good morning usab kang Eileen Magallanes. Salamat po, magandang umaga kanimo din ha. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga horoscope karong buntaga. Ang Sagittarius dunay dugang mga technique sa pag-attract og perfect life partner. Lucky numbers nimo karon 26, 18, 52, 20. Lucky color mauve violet. Samtang sa Capricorn, ang negosyong nga sugdan nimo karon muhatag sa imo og daghang bahandi. Lucky numbers 30, 33, 50, 22. Lucky color chocolate brown. Samtang sa Aquarius, daghan sa social media ang comment kanimo. Ikaw ra ang mahibalo unsaon nimo paggamit for your greater good. Lucky numbers 56, 14, 30, 16, 50. Lucky color champagne yellow. Samtang sa Pisces, malipay ka sa imong libog kay daghang income opportunities nimo karon. Maabot sa imo karong adlaw. Lucky numbers 14, 26, 20, 52. Lucky color flame red. Mao kana ang atong horoscope karong buntaga. Unta na makahatag kini og dugang na mga giya kaninyo mga kasyargaw. Ilabi na sa pag-abot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning. Thanks Kuya G. Gikan kan Junril Comilla. Salamat po. Good morning Sir Jim. Ayong buntag. Unyon, ingat ka mo tanan didon. Gikan na kang Nalin Bilad. Salamat po. Salamat. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw.
Samtang mga kasyargaw, sa segment nato nga sports. NBA Finals, ipahigayon karon ang Game 5. Do or die na karon mga kasyargaw ang Miami Heat tungod kay Game 5 na sa series na standing at 3-1 mga kasyargaw. Kung makadaog karon ang Los Angeles Lakers mga kasyargaw, champion na kini sa tibuok season. Samtang kung makadaog ang Miami Heat, aduna pay Game 6 nga mahitabo mga kasyargaw. Asa man mo, Los Angeles Lakers o Miami Heat mga kasyargaw. Do or die game karon para na sa Miami Heat. Apan sumala pa kang Coach Eric Spoelstra nga ilang kayanon gayod nga makadaog para na makabot ang NBA title finals karong season mga kasyargaw. Mga na latest updates nato sa atong sports, ilabi na sa NBA karon. Hot issue karon ang maong duwa. Samtang sa COVID-19 updates nato, ilabi na sa monitoring report sa Surigao del Norte. As of October 9, 2020, mga kasyargaw, 87 ang suspected cases, 123 ang probable case, 1,739 ang persons under monitoring, samtang 17,685 ang nakahuman na sa pag-quarantine, 454 ang positibo sa rapid antibody test, 157 na ang RT-PCR confirmed case mga kasyargaw, samtang 108 na ang nakarecover, 8 ang naitala nga namatay mga kasyargaw. Mga na latest updates nato sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report. Samtang sa gamay nato nga history mga kasyargaw karong buntaga. Hibalo ba mo nga niatong October 10, 1907 mga kasyargaw, adunay namugna nga giingon nga balaod the New Opium Law o ang Act number 1761 nga gipapasar sa Philippine Commissions o ga nahimong epektibo October 17, 1907. Ang maong balaod gihimo para na sa gradual suppression mga kasyargaw sa opium kaniadtong mga tuigan 1907 mga kasyargaw. Ang Act number 1761 o ang An Act to gradually restrict and regulate the sale and use of opium pending the ultimate prohibition of the import of opium into the Philippine Islands mga kasyargaw. Mao na ang atong gamay lamang na history og trivia. 1907 adunay the New Opium Law nga gipatuman ilalom sa Act number 1761. Unta na nakatag kini og dugang nakahibawlo kaninyo mga kasyargaw. Samtang sa atong latest updates sa COVID-19 karong buntaga, miabot na sa 334,770 mga kasyargaw ang active cases o total cases nato sa COVID-19, samtang 53,311 ang active cases mga kasyargaw. Nadungagan og 2,996 sulod lamang sa 24 oras mga kasyargaw. Samtang 275,301 na ang nakarecover, samtang mga kasyargaw 6,152 ang namatay na tungod sa COVID-19. As of October 9, 2020 kana mga kasyargaw. Mga ng latest updates nato sa atong COVID-19 mga kasyargaw. Good morning Kuya G, gikan na kang Roslyn Sumando. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shout out og happy birthday kang Gina Escosora Abare o kang Raymart Quintas. Wishing them more years to come and good health always. Di ka na kang Nanes Alcala. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, greet ko mayong buntag sa mga taga-barangay Lahanuza, Suyangan o Sitio Mamon. Keep safe sa tanan. Di ka na kang Math Intano. Salamat Math
Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, 76 days na lang. Pasko na! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. Bisan pa mga kasyargaw, naatay mga pandemya, krisis nga nasin natin karon mga kasyargaw, naagyapon tay gilauman nga umaabot. Ang umaabot nato ang atong manunubos nga si Heso Kristo mga kasyargaw. Merry Christmas po sa tanan, 76 days na lang, Pasko na! Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga viewers, mga atong mga reactors, mga commenters. Salamat po kaninyong tanan mga kasyargaw. Kuya G, pa-advance bati po ako kang Chris Stoll from US Florida, from us Florida, birthday niya po sa Lunes. Salamat kang Chris Stoll. Good morning po, magandang umaga, happy birthday po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, dinhin na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhin na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, Caraga Region, sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibok kalibutan. Kini yung naglagad sa live stream karon mga kasyargaw. Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Siargao, ingat kitang tanan, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan. Salamat!